nagtustos. Nagtustos, naglikit ang lamboy kay wala kapalit sigarilyo. Trisbi na lang na siya. Oo. Pangit. Trisbi lang na siya. Wala may kapalit sigarilyo ba. Una lang. Misbis talong, misbis talong. Ayos. Misbis dahil may talong. Ito dito. Siguro na yung crispy. Nangatulog pang baboy. Dug lagi go. Asa man nagdug? Magdug man jud na sila lain po. Naman. Ha? Minor. Oh. Nangatulog pa sila baboy. Mga bulingit ra ba kayo? Mga bulingiters kaayo ang baboy.